Dah. Okay. Sakit agis ako ilong ay ambak-ambak. Ang utok ay nabilin sa dagat. Uy. Kuya wakid. Oh, by the way, murag namin na discover ganina kay mga adventurous soul. Wait a minute. Is that a starfish? Nga dili star kay upat. Nabalay starfish nga upat ra kabukuan. What? How is that possible, man? Bro, who did this to you? Ayan na nagit ako lawas. Wait lang. Tihihi. Ah, yay! Kuyawa dito. Kuya dire. Sorry na good. Kapit na ra ba malubat ang cellphone? Konting tiis na lang. Char. O ira. Ito ka nagig mga bustot-bustot diri ako. Yawag it ay. Not complaining though. Aray. Para siyang mga mountains and blah blah blah. Wait lang. Troy, diba? Troy ka diri. Lalo, magkitawa-tawa ko tail ha. Wata. Laom. Laom siya nga buho. So fascinating. Hello. Oh my god. Wow. Fantastic. Char. Ayan. So, agay. Ha, sa mukha. Mo ni amo discover karon pa mi nakita ani. Bisag. Dugay na misig ani sa Buho Rock. Oh my god. Try buho sa rock. Mo siguro na Buho Rock tino. Mo siguro to okay. Dagham say buho diri ah. Nawatarawad dako agi sa sea urchin. So cool. Yeah. Chuy ay. Ay, kabuang ay ko. Mata sa masal ko LJ. Nakol picturean. Endo tagid. Wait lang ha. Chuy kay siya. May noon.